Naliyagan Festival na usap kini si Governor Eddiebong Plaza. Nag-imbitar kaninyo sa pagduyog sa ika-21 na selebrasyon sa Naliyagan Festival ug sa ika-36 na anibersaryo sa pagkamugla sa Agusan del Sur. Dungan sa ika-115 na kasaulugan sa nasudnong kaugalingan. Saksihi ang kaaligri ug nagkadaiyang mga pasundayan, tradisyon ug kulturang lumang na angkon sa Agusan del Sur sa matag adlaw o gabi. Uban sa inyong pamilya, diha sa bag-o nga Naliyagan Cultural Center, patinay prosperidad karong Hunyo 12 ngadto sa Hunyo 17 tuig 2013. Duyog kamo kanamo sa ulugon ta ang Naliyagan Festival 2020.